Announcement. We are on the way to our orientation campaign. Good afternoon, Alexander Ray. Ay, mong mamagang. Narito yung mga magpapa. Si Sander. High school na siya, ma'am? Okay. Wala na sila kuan. The road is so wet. It was raining. Rainy afternoon. Hi, Ate Mingay. Nanakay announcement diri hata. Nami announcement. Natay meeting. Ito nga nako kinder to grade 3 sa June 7. Ay, kuya. Then grade 4 to grade 6 June 18. Pero 9 to 12 orientation para sa atong bagong modalities atong learning. Next week na. Next week. Tapos ay ang klase ma'am. August 24 pa. August 24. Pero mag-orienta na para kamo po makapangandam sama sa maghimo sa mga panimalay og learning space. I-orienta mo mga pinagdan. Aron napoy lugar ang bata bahala dili siya sa eskwelahan. Napoy lugar sa bata maghimo gud para ani. Papanilitikap mo. Hindi ang isa, June 17, Martes. Sa pagpuyo sa lugar sa Kawaginikanan. Sa June 16, kani, 9 to sa June 18, grade 4 to grade 6, 9 to 12. Ibulag na nato para lagyo-lagyo. Ako nang gibahin kay kuan man para dili kay kadaghan. Grade kinder to grade 3, dayon grade 4 to grade 6. Mabuntag lang 9 to 12. Kaya para dili kay tama ano ba makalagyo-lagyo gyud sa bangko. Magbas dayon ta ha.